Hello mga ka-listeners, mayong hapon ugang oras alas 5:49 mga ka-listeners sa kahaponon o mag-upload ta karon sa part 11 sa sorting di malasa nya murag gamay na lang kulang gyud para mahuman na to ni no? Duha na lang ka part mga ka-listeners no, ako na ni siyang gi bana-bana daan no, kuwag duha part 11 taron, so 13 ang final ani. Magbasa sa comment ninyo mga ka-listeners, no? Ang una si Ricardo Manayon. Ulat ko sa party load. Salamat sa upload with Loka Heart. Na-upload na ang party, no? The 11 na po taron. Ricardo Manayon. O salamat guys pagpaminaw, no? Ricardo Manayon. O si Leonivit Castellano. Hello, I like your drama with heart. Salamat kayo, Leonivit Castellano, no? Sa imong pagpaminaw sa kinsa akong pilion. Nya naot maminaw sa kaning sorting di malasa kay malingaw kanino. Og si Fernando Salvami. Dul asa raman ang part 10, na-upload nag part 10 no, nalit kog basa mga ka-listeners no. Nya 11 na taron. Salamat kayo Fernando Salvami. Og si James Blasa, kuan yun pito ka heart og mga fireworks no, 5 kabuok. Salamat kay pagpaminaw James Blasa no. Si Rinaldo Abinyo, part 11 dul, mao na ni part 11 no, with pito ka heart iyang comment no. Salamat kay Rinaldo Abinyo sa pagpaminaw aning dramahan no. Si The Dimpled Traveler, shout out no, The Dimpled Traveler, salamat sa pag-upload sa sumpay dyan with emoji nga nagpahiyom. Salamat kay The Dimpled Traveler, bantog lang The Dimpled ni kay namagay The Dimpled ni si kuano, si The Dimpled Traveler no. Familiar kay naong ni The Dimpled, murag na ay kalok alike ni sa mahinumduman na ba. Salamat kay The Dimpled Traveler no sa imuhang makanunayong pagpaminaw. Nadyo kay kalok alike ba nga akong mahinumduman. Unya salamat kayo sa kanunay nga pagsunod ani nga drama no, The Dimpled, og sa uban pang drama always man dinhi si The Dimpled Traveler no. Og si Alexander, salamat kay Sir Alexander no sa imuhang kaduha na ka maghatag ng super thanks. Salamat kayo no. Bisag tagdugay ko maka-upload. Nagyapon ka kanunay nagpaabot sa atong drama nga i-upload. Salamat kayo no. Iyang comment thanks dong Ami Alexander, Atlanta, Georgia. With tulo ka heart ang comment. Salamat kayo Alexander. Ami, kini Alexander imo ni apelyido. Ato pa Ami dai mo nga dai Ami Alexander no. Nag-share ba ko abi kog lucky. Bae din kining Ami no. Bae ba? Comment lang no kay basig masayop ko ba basig bae ba ni or lucky no kay Ami. Kini silingan na musaw na kay Ami may ngan pero lucky no. Pero na puy bae nga Ami no. Pero sige lang Ma'am or Sir Alexander no, salamat kay no sa imong makanunayong pagsunod ug paminaw ani nga drama nya. Salamat sa imuhang panghatag og super thanks no. Salamat kayo. Si Aisa Alcosaybi, bitaw admin dyan, unahon jud ang health kay maura na atong puhunan. Huwat ramis mga upload sa kanunay. God bless og amping. Salamat kayo Aisa Alcosaybi no sa pagsabot. Tinuod yun na sakto gid. Muna mga ka-listeners bitaw sa pagkatinuod lang gid. Ang ako yung kuan ron problema kinahumat na gid kay kuan ana tawag nay mag-uga mga ka-listeners kinsa nakasubay ani mag-uga nga kanang paminaw nimo mura nag imong tanawon sa samin bitaw mura bitaw silupin nga nalumok ana dinhi mag-uga no ning mata ba kung mag-dry na bitaw mura gisig silupin nga kanang nalumok bitaw ni gananan ako sa samin ba nga ako kay sune dapat hamis ning kalimutan pero mura siya silupin nga lumok ba. Mato nga giresita sa ophthalmologist kay katong na eye drops nga para sa dry eyes bitaw. Unya gi-advisean lagi ko nga 20 minutes matubang jud ka og cellphone 20 minutes ra no. Nya human sa 20 minutes 20 seconds nga mutan-aw kas palibot sabi na sa mga dahon nga mga green bitaw mga kahoy na.
So mas maayo ito mag-exercise iniguman og 20 minutes ato bang cellphone. May exercise para ma-refresh gid ba kayo 20 seconds ra mo lingaw-lingaw di balik na po mag bubo ra kay pahuway. Mas maayo ito mag-exercise na mga listeners mo na nga mo na yung gibuhat ron mag-exercise balik sang oras kapin or 2 oras para lang ma-refresh kay madugay mo ning maglabad itong usa sa katubang cellphone. Sakit are. Magkunik aning likod sa okay na. Suway mo na mga listeners kanang magsakit imong mata pero makunik aning likod sa o bitaw. Mura baglami kay kuuton bitaw hiluton nagilawom. Yan na yung paminaw mga listeners. Ngot-ngot nya kunik sa likod nya. Paminaw na ko maglami kuuton na kanang i-massage bitaw kay mura ngot-ngot yun siya mga listeners. Nya na ba? Una nga mabitaha na lang og mag-jogging exercise kay panington man ma-refresh paminaw ba. O gina mga ko pasensya no nga di na ko para sa una nga abtik kay ko mo edit, abtik kay ko mo upload. Pagkakaroon taas ng kong edad yun. 26 na ko mga listeners no, mag 27 na ko buhon. Nyane yun ni magkataas na ang edad mga listeners no, magkahinay na ba? Magkahinay yun ay tinuod yun. Ngay kung pasensya yun, balik-balik na ninyo mga listeners nga. Nawat nga inyo sad kung ano, masabtan. Kuan, manikamot lang yapon ko nga maka-upload yapon. Sagdi na para una nga abte kay ko maka-upload. Pero manikamot yapon ko kay kuan para malingaw yapon tang tanan mga listeners no. Nya, tiwas ko basa mga listeners no. Pasensya kay murag butas-tas itong intro vlog ni. Si James Blasa no nya upat ka heart og fireworks unom kabuok no. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw James Blasa nya. Si Cherry Pie Lingatong salamat idol kay nana jud episode 10. Sige jud ko og hulat ani. Shout out ko idol sa akong mga silingan diri sa Madi Barangay Santa Cruz Panabo. Salamat kino shout out no. Diha sa imong mga silingan no sa Madi Barangay Santa Cruz Panabo. Salamat kayo Cherry Pie Lingatong no sa inyong pagpaminaw sa drama. God bless idol og with sign of prayer tulo ka og heart no. Salamat kayo Cherry Pie Lingatong no? Diha sa Madi Barangay Santa Cruz Panabo. Salamat kayo no. Nya si Jocelyn Infante salamat Lods na jud akong gipaabot with tulo ka heart. Salamat kayo Jocelyn Infante no. Si Sarah Tijano, thanks idol listening from Saudi Arabia with pito ka heart. Salamat kaayo no. Sarah Tijano. Naong sa nako na connect ba gyud ni kay basi masayang niya akong pagtabi diyan na wala ma-connect. Balikon ako mga listeners no. Balikon sa nako mga listeners kay murag na buto ba kanima kuan akong pag-vlog ani ron. Anya sa lang no. Ako unya ala na ako tiwason mga listeners basa niyo comment no kay ako sang issue ni akong vlog og na-record ba kay usahay magud ba sa nag-connect ko ani aning bluetooth kanang di man ni bluetooth kining mic ba nga naka-connect og apps bitaw buya apps ang kung maon ang bluetooth di makuan ang audio di ma-record yung press ni agi nakasuway ko muna karon ako sa ning isputlon sa akong vlog no i-try lang ako og subay og okay ba pero advance man akong video maingon na lang ko og di na ta baglanga no pamanawan nyo ang part 11 sa Sorting Di Malasa. One touch and you got me stoned. Ug karon mga higala, nia ang laing sumpay ning atong sugilanon. Swerting di malasa. It's your world and Wow! Mao niya itong breakfast? Wa pa gani ko magkakaon. Murag, nabusog na ko. Sige na, ay kaon na. Ikaw di ay? Ay, ganina ra ko. Wa ba ako maanad mamahaw og padung ng udto. Alas 10 na biya ron, no?
Oh, really? Wa mo ko nung pukaawan na yun. Gisuwayan ti kag pukaw dong. Pero maay pa man gyud nimong pagkatog. Mao gipasagda na lang ti ka. Sige na, kaon na dayon. Oo ba? Jasper! Jasper! Oh. Jasper! Unsa ba? Sa iyong buntag, mag-iskandalo ka? Nagbukal-bukal akong dugo, my love. Kaya ko magapugong. Dad? Stupid! Ay! July, unsa ba? Sa suta mag-istorya, be? Ayaw pag-iskandalo din Ira, ngano din eh? Kung sa may problema ining daddy? Ngano din eh? Jesus! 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 Ginoo ko, Santissima Trinidad, mahal nga birhen inahan sa kanunang panabang, puway ragapa ni mo, pre. Ay, Senyor San Vicente, ay, mao din ni mo pagtuo. Nakikrelasyon si Jasper na ako. Pre, huwag ka malipong. O sa pagtuo ni mo na ako, parehas ni mo, nga mutukob lang kong batanon. Oo. Nabukog ka, pre? Ha, pasalamat ka nga amahan ka nilang Ilis og Jasper og sila nila'y akong irespeto. Kay kung dili ka pa nila amahan, gilabnot ko na ng imong wig aron daoban. Usa! Hoy! Naibaw ka magpilay kantidad na kuwig? Wa ko'y labot pilay kantidad, anak kay wa sa igong kantidad nga ikatumba sa imong pagkamino sa akong pagkatao. Oh, edi napahiya ka, Dad? Nang Luz, ako ni mga ipasaylo ni mo. Nadalang si Julio sa iyang emosyon. Oh, sa iyang emosyon? O sa kahugaw sa iyang hunahuna? O sa imo ikasulti, ha, Julio? Pasensya na, Luz. Ha? Pasensya. Sa'yo na kaayong mga pasensya, no? Pero dili lalim ang kadaot nga imong nahimo sa akong pagkatao, Julio. Di sa ko magkumpare ni mo. Kay nagbukal pa niya ako dugo sa kalagot ni mo. Mao man ko'y imong binuhatan, no? Maong dali kira kay nakapamasangil na ko. Nagtuok kang tanang tao, parehas ni mo. Nang Luz, pasensya na gyud nang. Nag-overthink lang gyud ni si Julio. Mao gyud nay nakabati sa mag-overthink, Dad. Pasensya gyud nang Luz. Saan pa? Nganong kay may magsigig pasensya diya? Ikay nagsolsol niya? Wa nang uy. Wa gitaw ko magsulsul ani niya no. O niya ano, sige ka man diya pasensya. Ang nakasa, mura lagwa. Sige na. Sorry na. Mao na imong kipaabot. Angay lang. Nga magsuri ka. Kay dili ba ya gyud dalim ang imong gibuhat, Julio? Tara mo, Ira. Jasper. Mamauli na ta. Anihira ko, Dad. Kamu rin pa mauli. Unsa? Anihira ko. Sunday masaron, may opisina. Anihira ko, Dad. This is now my second home, Dad. Bahala ka. Kung mauli mo gusto, Jasper. Pero usa lang ako kasulti mo. Unsa ka na, Dad? Stupid! Tara, Ira. Oo, ngano pa ingon ka man sagdanan? Narapultahan oh. I'm stupid! Nay? Walang ko magdahom dong, Jasper. Nga, unsa man? Nga makapangasaba ba na ikog milyonaryo? July ha? Tingali di na ka makapokus sa pag-drive. Para na lang sa sakyanan, be. Ako i-drive. Init kayo mong uda. Sa tibuok nga kong kinabuhi, karoon pa kong mga suway nga kasambal o bao, Ira. Karoon pa! Ha? Ngano di sa una? Dili di tao mga saba ni mo? Unsa di ay? Iro? Sorry, July. Sorry.
Medyo katawanan to imong gisulti na. Nganong miingon man tuod ko nga karon pa ko kasabi og tao. Pero tao nga uyamot ang akong buti pasabot ira. Dili ko makadawat nga usalang kalos ang mukasaba nako. Dili. So, kung duha ka los, okay ra? Dili na nakatawanan, ha? Dili na nakatawanan! Sorry, July. Sorry. Wow, ha? Makalipay kayo ng balitaada, Nanay Luz? Tingalibeg, imong gilumay si Jasper na, ha? Yabag. Uhaw lang jud siya sa pag-atiman o pagmahal sa usa ka inahan dong Miko. May kumpisal mang jud na siya nako, ana. Gamay pa manggod si Jasper sa pagkamatay ni Mami, Nay. Ako sad. Gamay pa man sad ko. Pero medyo kahinumdum pa ko niya. Si Jasper good kay murag mga 4 pa man tingali to iyang edad or 5 ba? Huwag na siya magka-feel og pagmahal sa sakinahan. Karon pa gyud ay. Nanay naman gani iyang tawag nako do. Oh, mo ba? Mayo noon. Noon sa ka? Ay, tagay tubig. Natok anting ali. Wa na iwa. Wa ko matuki. Na-touch lang ko. Wa ko makasabot sa akong gibati. Happy lang ko para ni Jasper, Nay. Wa manggani ko magdahom nga paraygon ba di ng imong manghodilis? Murag yung bata nga hapit na di mo buwag sa inahan. Wa ko magdahom, oy. Nga luyo sa iyang kambugiro. Kaarugante. Ingon ba di ay siya ni Ana? Ay, hala. Imo ron ay? Oo, ako. Kadali, ha? Uy, si Jasper man eh. Ako ito bag, Nay. Hello? Nay Luz? Naunsa mo ka? Giubo ka? Napagaw ka? Nalain mo dito. Ate? Oo, uy, ako ni, uy. Naami din rin nag-dinner ni Miko. Oh, no. Siyang nga. Doon ako'y dinner meeting. Apil sa unta ko diha. Maog yun. Ihatag natin kanina, Nay Luz, ha? Pagsulti mo. Nay, Hello? Dong Jasper? Gamay lagi kagikaon. Nagluto ba ikit ko para nimo? Imo ba gini-request? Uwa na kalami eh. Ay, pasisya na, my love. Lami man siya, pero ampot kadong wa mangkoy gana. Oo, unsa man, may gipamati ka? Naglain imong lawas? Ambot. Wala ko kasabot. Wala ko kasabot nga nung ang ako mga anak tuan naman sa pamilya ni Luz. My dear, inahan sinang Luz ni Miko. Natural nga mo atugid si Elise niya. Natural nga magka-close gid sila. O si Jasper. Oh, nakakita lagi tingali siya og mother figure kang nang Luz. Dali ba? Ingon ka, bata pa si Jasper. Dihang namatay nga lang mommy. Mao ginahinungdan. Kay, wrong naman tong imong gituhuan. Nasayupan ka ato. Kasabaan pa gani hinuon kaninang Luz tungod ato. Pero nganong mangita pa man siya og mother figure sa lain. Nga ni naman ka nga akong bagong asawa. Sure ka, Julio? Musugot ka kaha nga makiklose si Jasper na ako? O niya ako mag-atiman niya? Musugot ka? Oh. Wa mo ka makatingog. Nganong magkinahanglan pa man siya nga atimanon nga dako naman siya. Ikaw gani?
Magkinahanglan man gani nga ati manon nga tiguwang ka na. Si Jasper pa? Nakabantay ko rin mo na. Oh? Ingon anak ka na lagi tinubagan ako. Sayuno lagi ko rin mo. Oh, yo! Nga nung ingon anak mo na, ha? July, my dear. Ayolay na pagsabot ang akong tinubagan. Siyempre, komportable naman ko nimo. Mau makahimod ako sa pagkomedya nimo. Ngano, gusto ka gidi ay nga doon nagipader nga mag-uwang na to. Muna na tagdilimat ka ayon, anak, kung mauna. Mamili rabi akong komedyahan. Kanaragi mga tao nga komportable na kaayo ko. Mao akong komedyahan. Pero kung gilain na ni mong sabot, okay lang. Sige na, dili na mausab. Pasensya na lang. Okay na. Nagkasabot ako. Pasensya sab. Nagkalita naman ko. Kaya karoon pa ko magasuway og. Iyon anak. Wasab ko magdahom nga may pagkomedyante ka sa biyay. At least karon nagahibaw na ko. Pero hangyo lang. Ayaw lang sa kuing na ana at ubangan sa mga tao. Mauwawan sab ko. Sure, my dear. Pero kung sa likod sa mga tao, okay ra. Ingon man ka, dili atubangan sa mga tao, so pwede na titingali sa ilang likod. Peace! Lahi ara gyud sa feels din ni sa probinsya, no? Mura bag at peace gyud ang akong huna-huna. Mura bag kompleto gyud ang akong pagkatao. Mura kanig, wa na ko'y laing pangayoon pa. Wa na ko'y laing pangandoyon pa. Wow! Mura lagi drama kaayo ko ron. Kibaw ka? Anong ingon ana ang imong gibati? Nga naman? Kay kauban mong kunin mo. Why? Sure ka? Sure kayo. Ako ko na nagpakumpleto siya mong kinabuhi. Confident kay ka sa? Siyempre. Unya ikaw? Oh, siyempre. Kumpleto sa akong kinabuhi tungod nimo. Kita biya gyud gi-partner sa writer. Ay sa Ginoo. Siya rin yung nabuot ining tanan. Agree ko, ana. Aw, agree gyud ka, siyempre. Tanawa, ha? Kini nga mong probinsya, layo na biya na siya imong isla. O ang paghang nanay, mura itong paraiso. Mura biya, nagkaato na siyang paraiso. Muragin niya kong gilibay. Kaya, ilis na ay. Hoy, wabi ako manglibak ni nanay, ha? Ikaw ra ba yun? Anya na. Mga una kaning poto nga balanghoy. Og ni asay bukhayo. Wow! Bukhayo! Kadugan na akong magkakaon ning bukhayo. Dili na over na katamis? Ay, tilawi una, Ilis. Butong yun ni akong bukhayo, ha? Lami kay ni, tilawi na bukhayo. Mahal. Huwag itante kag bukhayo. Na! Masamot na katamis, Miko. Si Ilis lang ang pakuha. Ha? Ngano mo samot man ka? Ow! Nanay Luz, gud oy, kibaw sa gud mag-joke da. Abi taw, ay, tilawin na dahil akong bukhayo. Mahal. Tilawi, oh. Ge. Ge. Oh? Ang sahi ka, Solte? Sorry ha, pero ako na italan. Pamahin, mahal, oy! Ay, mahal! Karoon lang ko naka-realize nga. Okay man di ay nga. Niara ko sa bahay most of the time. Pwede tuad na ako buhaton tanan akong gusto. Ganang mabuhay ka. Naka-internet. Kompleto ka sa gadgets. Pwede dyan ka mabisi kung gusto ka. Gusto. Dili tuod ko angay maboard bisan ako ng usa dinhi. Ang ako lang buhaton, isat ang angay buhaton. Okay. Unahon ang anging unahon. Wow! Kadaghan namin ako kwarta sa bangko. Okay. Not bad. Og, diha ka lang kwarta, ha? Kay dili ati katandugon. Dinan ako yung allowance from Julio para sa ako ang shopping spree and other needs. Wala tad ko'y angay pang pangayon. Niyanan ako ang tanan. Ang ako lang buhatan is enjoy
O, sakay-sakayan ng akong banang tigwang. Oh, kinsa man kayo niabot? Tanaw na ko sa CCTV. Mingaw man. Wait, tao. Naara. Isa no pagkaibaw. Mingaw magayo. Oh, nabriyaw sa kasikanan. Meaning, naras ira. Welcome home, mga anak! Oh, mga anak? Oh my God! Di ko mapulan na mong tinulang manok Bisaya, nay. Pawayo lagi tayo na akong stress basta makahigop na ko sa lami ang sabaw. Pastilan, no? Kasimpol raman day unta sa imong gustong pagkaon, dong. Ni aramang yun ay unta sa probinsya. Naaman na dito sa syudad, nay. Pero lahi ra kayo ang imong timpla. Og mahal pag yod. Okay naman ang mahal, nay. Basta worth it lang. Pero layo ra kayo ni sa imong nilutuan, nay. Layo ra yun kaayo. Usara yun ako yung kasultiin, eh. Perfect. Mga bisag layo din, he. Bisag gigutom ka na pag-ayo mo, anhig yun kagikan sa opisina. Weekends naman sad, nay. Di man everyday. Uy, dinhi ka bayaad dong usang adlaw. Oo. Pero di man permi, nay. Ay, nala, sige, oy. Padayon og kaon diha, ha? Naapay daghang sabaw, ha? Pagtagba og yun. Mahal, pwede ko mo angyo? Sure, mahal. Ikaw pa. O sa man ha? Nahibilin sa car ang akong usa ka folder code. Katong blue folder ba? Sige, mahal. Ako kuhaan. Don't worry. Naara to sa likod, mahal. Thank you. Welcome, mahal. Be, kiss na, be. Hey, mahal. Uy, mahal. Ulit na lang ipadayon humani mo kuha sa folder, ha? Okay, mahal. Okay. Ang yawi, mahal. Naara? Oh, Dara. Magdali ko ron. Magtiwas na, mahal. Grabe sad magtiwas, uy. Basta, mahal. Magtiwas na, digbalik na ko. Pangandam na diya, ha? Lagawas ko, mahal, eh. Dagaw mo na yung folder din, eh. Asa man iniya ipakuha? Dadon ko na ba ng kain tanan, no? Dara. Blow mo na ito yung gingon. Ay, ganin nakita na. Miko? Yeah! Ako ni Uy! Lawkawa ni mo, eh. O saan nagibutang naman si mong naong? Mura mo kag-abat? Beauty mask sad ning Uy. Grabe sad ka. Abat gyud. Sigurado kang di ka-abat, ha? Basin gikopyara na mong tingog ni Ira. Ako sa ni Miko, Uy. Oh, simuta pa gani ko, oh. Uy. Ay, sikit-sikit ako. Okay, baliskwido ta. Laugawa ni mo, eh. Hindi man ka matuob, eh. Oo, nito na ko. Sige. Diyan ka na. Sorry, Yusip. Oh, nangurus pa. Sige lang. Okay ra, Miko. Okay ra nga muli kay likay ka na ko. Pero magka-close ra tagbalik. Ako nang siguraduhon. Oversad kayo ka, mahal, uy. Abat mangyod. Lagi. Abi ko ito ginako. Puti mo ko kayang now nga. Dili normal pagkaputi. Unya o pag yung kabantay nga nidool siya. Abi ko na kong white house sa gawas. Poto na kuyawan ko sa pagsangpit niya. Kalit naman sikto nga. Kuyawa bitan ako. Nara na yung folder nga blue, mahal. Thank you, mahal. Ipatong ra na diha. Oy. Ay. Mangalit man ka, mahal? Ay. Ikaw ra ba nag-ingon ha nga magtiwas tayo nagbalik ni mo? Ay. O, dahil no. Nahala, sige. Magtiwas ta.
Mahal. Mahal. Mahal, buntag na. Di ba mo kuyog ka man ako sa office karon? Bangon na. Mahal. Di mong ko kabarog, mahal. Ha? Imong kong gikulatag maayo gabi, mahal. Uy! Ayaw pagsaba, uy. Ikaw ba mauwa man sa kuana, uy? Grabe ha. May langgong kauwang. Bitar-bitang duha. Bisan pa. Di lang ako umkuyog ni mo dayon, ha. Uy, lang sa ako, ha. Paulis ako sa kusog ba. Sige, mahal. Okay, pahuway lang. Pero pag breakfast una, ha? Naano mo kayo prepare? Yan lang ko, mahal. Di lang ko madungan ni mo, ha. Sakit kinbitaw nga akong kalawasan. Sige, mahal. Okay ra. Manawag lang unya ko, ha? I-check ka kung ikaon ka na ba yun. Okay, mahal. Sige, mahal. Sige, mahal. Katog nagbalik aron. Mubalik ang imong energy. Kay kulataho na sa tikaw niya gabi. Okay na, mahal. Okay na kulatahon ko ni mo. Andam na ang gihapong tagana ko ba? Andam akong gihapong magpakulatan ni mo. Andam og tagana. Pwede maganig. Karon na dayon ko ni mo kulatahon, sa di pa kamulakaw. Sure ka, mahal? Lagi, mahal. Andam lagi ko pakulatan ni mo. Karon? Karon. Sure ka, ha, mahal? Sure lagi, mahal. Ilang kulatahan ako. Okay, mahal. Ako nang sultan, ha? Ikaw lang gibahala, mahal, ha? Eh, magpatara lang yung kumahal. Okay, mahal. Okay. Ni anak. Ni apa mahal? O ang finale, mahal. Mahal? OMG, nakuyapan siya. Mahal! Miko! Miko! Oh, bakasyon, Dad? Oo. Taon-taon na nga wa ko makabakasyon. O gusto ko nga kitang tanan ang mga bakasyon. Oh, wow! That's nice, July. Asa mo ito mo bakasyon? Sa isla, mahal. Atos lang patuon sa isla. No, mahal. Dili sila malingaw dito. Mangita lang taglaing lugar. Sa Switzerland, or sa Caribbean, or sa Hawaii, or sa Italy baron. Murag, mas gusto ko sa Italy. Sa isla na lang, my dear July. Excited na kayo kumakaadto sa isla ni Elise. Sorry, Ira, pero exclusive lang na mo ang maong isla. Pero, diba, nakaadto na si Nang Luz? Si Jasper? Ang anong pwede man sila? O ya kami ni Daddy Nimo, dili. Oh. Bitaw, Elise, that's unfair. Mahal, sakto bitaw sila. Nagado na si nanay o si Jasper. Unfair to silang bahin nga di mo sila pa doon. Bitaw, Elise. Mahiubos man sa taana. Labi na si Daddy Nimo. Mahiubos gid ni. Di naman ko may ubos. See? Di naman galing mahiubos si Daddy? July! Di na ka mahiubos? Of all people, ikaw pag nagdili pa doon sa isla sa mong anak? Di naman. Wa mas ako mahangol og isla. Nakadungog ka, Ira. Klaro kayong gisulti ni Daddy, oh. Pero, ayaw na lang kung paghimo og issue, Ira. So, asa man kita, Dad? Tugnaw ba? Paminaw na ko. Kamaptan og tuwas adlaw dili. Maprosi na ta. Dad, ikaw ba ginipili ining Antarctica, ha? Dili ba ganun tabi mo sugot, pero ni-insist man yun ka. Oo, lagi. Pero wa mag ko magdahom nga. Ini ka bugnaw. Hawa na yun tayo. Hawa na yun. Wala tayo wala na magtingaw sila sa irang si Miko.
Sige na murag kaging na magaling na. Sumiko tarawa. Papangay ko murag nagtama. Kaya ba sa ka nang nagtama, Dad? Madunggan sa buod na ko na sa mga inapiyado. Dad, sure ka nga mubiya na ta? Kung pa ganito ay 2 ka oras sukad sa atong pag-abot. 3 days ba ang nasa atong special permit, Dad? Dili ba yung tatatugtan nga makaanhi kay dili man ni tourist destination? Mga scientist raman og mga researchers ang allowed din except kun doon na kay special permit. Og swerte ta nga natagaan ta. Hindi pa sa dako ni mo eh. Taas ka man og gisulti. Pero nagkurog man gapon ko, Dad. Mamiyat lagi ta din eh. O sa magpagkamatay tayo na kita. Mamiyat na ta. Ay, kainit sa binhi ay. Muram tagisul sa oven ini. Mo gyapon ni pagbuot July ha. Daghan kay may gisuggest nga lugar pero kinig yung Mali imong gipili. Mali, Indonesia manguto akong ipasabot. Anong niya mo sa Africa? Dad, Bali man gutong sa Indonesia. Di man tumali good. Haskan! Ay, Mali de. Bali de to. Bali. O sa akong nahibawan, mao ni ang pinakainit nga nasod sa tibok kalibutan. Dapit ni sa northern part sa Sahara Desert. O niya, Dad. Unsa man? Mupahawa na sa dayon ta din Usa ba di ay amang magdugay ta din eh. Di ta maabtag usakad daw. Mauling na ta. Grabe, sad. Doon naman sa mga tourist attractions din Dad. Basta. Hindi ako gusto ka magdugay pa ta din eh. Mayo pag-adto ta. Dad, this time, dili na ikay magbuot asa tamo adto. Kami na mo'y magbuot. O gayo pagreklamo ha, my dear July. Okay. Dili na ako'y magbuot. Kamu na. So, asa man ta? Ako'y magbuot, ha? Okay. Wagid mo masayop sa inyong desisyon nga anhin mo bakasyon. O ha? Ano na yun yung tinuwang manok Bisaya dada? Matagbo juga ron. Mas mayo nun, Brad, nga kanunay ka lang maanhi. Kaya doon na kauban kanunay sinanay. Uy, lingaw kayo nililus. Uy, nalimot di ko pagsulti ninyo. Ang nagluto ining atong tinulang manok karon, way lain, kundili, si Jasper! Sato pa, Jasper. Niya nagkakalunay din eh. Wa na ka mag-atiman sa itong negosyo. Kung sagot na pang tanaha, Dad. Kung wa pa ko mag-atiman sa itong negosyo, Dad, nga nung sige matagkita sa opisina katong wa pa mo mularga. Di ay. Muanhin na siya, Bernes sa gabi eh. O di ba, Sabado sa buntag. Unya, mugi ka na sad na siya paingon sa syudad, Domingo sa hapon. Mao na yung schedule kanunay. Nice, Jasper. Nice kayo yung magibuhat. O ga kong Osborne, bro. Nalipay kay ko. Nga doon na kauban sinanay kanunay din every weekend. Second home na rin ako, bro. Nagplano gani ko nga mapalit og yuta din Buhato na kong farm. Uy, kuyawa ko di mo. Mura ka ba og retire Exactly, Dad. Gusto na ko ma-experience ang kinabuhi sa usa ka retiree samtang bata pa ko para enjoy. Ha? Sure, oy. Oo. Nagsige naman lamog istorya. Oy, mabog na ng sabaw ron kadugayan, ha? Oo. Ay, bebe. Mahigop piling niluto sa kuanak, be. Pre, ngano ka? Nisiga man gud ng imong mata, pre. Dad? Ngano ka, Dad? July! Naon sa ka, July? Naon sa ka, uy! Oy. July, sa man natukan ka? Tubig palihog! Nihigop raman na siya sabaw. Nganong matukaan man. Napasok ka, sir? Dad? Napasok ko.
Sigurado ka ba sa imong plano nga magpalit og yuta din Jasper? Sigurado, Dad. Og dili na ganun ni plano. Desisyon na yun eh. Kiyusa di ka paglumay niya ng los. Dad, unsa ko namang gipanulti? Unsa gilumay? Kay bao ka, Jasper. Nagpakahilom na ko ini. Ako lang gidawat ang imong mga explanations. Pero ang tinuod, wa gyud gihapon ko kasabot nimo. Unsa may mo nakita na ng los? Unsa man ang pangutanaha, Dad? Mura mo ng mga asawa ko ni Los. Uy, unsam taong ka? Di bangkod. Daddy, nakita na ko ni Nanay Los ang usa ka inahan. Oh, Nalimot ka, Dad. Didako ko nga wa na si Mami. Gani, wa na kayo ko'y memories uban niya. Og witness yung Dad, kung unsa ko. Right? I mean, unsa ko sa una. Og nakakita ka na sad nako karon. Wa na kay nakitang changes, Dad? mao gani nga nahasol kayo ko kay dako na kayo kagkausapan, Jasper. O nakasiguro ko nga si Los ang hinungdan niligtanan. Precisely. Pero dili tungod sa unsa pa man. Kundi tungod kay na-experience ako karon, Dad. Unsa di ay ati manon sa usa ka mama. Oh. Feeling ako karon, Dad. Di balik ko sa pagkabata. Kana bitang ipamper ka? Basta, lahi nga experience. Lahi nga feeling. O kining tanan, tungod ni Nanay Luz. Di ka ba na happy para na ako, Dad? Wala akong maglagkwat siya with my fake friends. Na-lessen ang akong expenses sa mga way hinungdan ng mga biyahe and other stuff. Og mas nibuutan ko karon, Dad. Feeling na ako. Dad, karon, is that bad? Ingon niya pagluto og espesyal biko. Oh, na, inyo na to ang gitimanan. Timan ito ha, Ira. Ikaw man mahilig ka ng luto-luto. Tigkaon lang ko. Ako na tagitimanan. Wa man sad kahigayon sa luto-luto kay busy ka man sa negosyo, Ilis. Okay rin ni si Ira, kay wa naman ni patrabahoan ni daddy ni mo. Hilig subgid na ako ang pagluto ng... Wala gyud ko'y time sa una. Parehas kita hilig og luto. Kung kami pa to ang nagkadayon ni Nico, tingali, nagtukod at restaurant. Oh. Pwede ka man kung magtukod kung gusto ka. Kurtahan man mo. Nay, tabi una ni mo ha. Naunsa ka man, Ira. Ha? Ang ano man ang Luz? Ano ni sulti pa manggikaan to? Di man to nimo anging isulti, labi na sa tubangan ni Ilis. Pero si ang likod, okay na to isulti nang? Wa ko magbinoang ha. Nagtinarong ko mong tarunga sa kupagtubag. Nang lusad, uy. Ayaw lang ko't panuyo nang. Labay kayo, tika. Ikaw gano'n akong gipangandoy nga mahimong ugangan. Bebe. Gakos diha. Be, di karbagin mo pa to. Gahi na bagyan kag... Oy, bebe. Oy. Mao ba? Kung mao na, muunan lang ta nila. Ipadayon na nato sa laing lugar ang atong bakasyon. No. Padayon na ta din eh. Pasuyaon na lang na akong babayhan ha. Pasuyaon? Oo. Kaya di man siya madasa tinaro nga paagi. Ni-adjust na good ko anak niya. Ni-try na ko nga magka-friends kid me. Pero muli ko yung mangyod oy. Mugawas mangyod nga may gusto paghihapon sa nimo. Gwapo mo sa kay kugod. Kambugiro. Kambugiro kisa kong mahal. Uy, ikaw ba? Pero, mahal. Pasuyaon gito na itong babayhana, ha? Kanaganing muutong na lang gid siya sa kasina. Kabiya sa nang muutong mahal, oy. Kuyaw naman na. May pagkamalditam sabday ka. Dili kay may pagkamaldita lang, mahal. Maldita gid ko. Kamao lang ko mapahilo na. Pero kung ako ganiunhan, di na lang ko mag-tell. So, nasa may yung plano? Nagluto man og biko si nanay, no?
Humutog kayong latik, oh. Okay, mahal. Mauni atong buhaton. Oh, hungitan ka. Kada makakita siya. Okay na, mahal. Masuya gud siya, ana. Dili, mahal. Dili ngun ana. Oh, usam din, mahal. Usam din atong buhaton. Kita ray mo kaon sa biko. Ato siyang pasuyaon, mahal. Gubaa si mong naong mahal, uy. Pagtarong mo din, mahal. Mora na imong pasuyan, ya? Uy, joke ra, uy. Joke ra to, mahal. Sakto ka. Imo kong hungitan. Basta kay ipakita gid niya nga love kayo ko ni mo, mahal. Kanag yung magkonsumisyon gid sis kasuya ba? Bisa di pa ko numusultihan, mahal. Mao gina ako buhaton. Nga ipakita sa tanan nga love. Ganahan nun sa tana, mahal. Lagi. Luto ng pika. Dali na mo. Oh, luto na, mahal. Let's go na, mahal. Wow! Kalami ini na ilus, uy. Wapagani ko makatilaw pero na-feel na gid ako ang kalami. Tilawin na dayon. Sakto ra gid kayo ang timpla, di kayo tamis. Okay. Hungitan natin ka, mahal. Wait, gamay, ha? Ay, hungitan ko ni mo, mahal. Thank you. Nga, mahal, nga. Okay, mahal. Wow! Lami kayo na ilus. Perfect. Nga pa, mahal. Kaon sa diha mi ko. Unya na, kung mo man nga akong mahal. Di naman siya ko ihas ining biko ni nanay. Nga pa, mahal. Wow, ha? Nagpasuya gid mo, ha? Oh, manggod. Ingani man gid mi. Hain man dito sila si Parejolio o Jasper. Toa sa syudad, doon na importante nga giatiman sa opisina. May manunta tog ni apa sila. Kay doon na sad untay mo hungit nimo. Ikaw na rin hungit na ko ng Luz. Unsa? Lagot kay ko may Dear July. Sila, doon ay hungit-hungit. Ako wa, gyud. Nagsige na lang kong imagine nga na ako, ang hungit na ako. Uy, kaluoy ko na mo, my love. Lagi, luoy kayo ko. Sige lang, my love. Sa sunod, kita na siya maghungit-hungit. Ato sab silang pasuyaon. Ay, durian? Yes, my love. Ako ginang gi-order gikan sa Davao. First class ni. Mao nga, ato na yung subda ng atong hungit-hungit. Pero July... Kung aron mas nindot ang atong hungit-hungit, documented yun ni. Ready na mo? Wait. Sila si Elise ug Miko. Ano mo sila mo dungol? Ari mo, oy! Durian, oh! Inyo lang na. Mga ihasa sila, eh. Di mo ka ng durian. O, sige na, may love, ha? Nga. Pero... Nga na. Kay puy-puy na ganyan akong kamoto. Akong bukton. Nga. Nga. Lami, no, may love? Sabaga, imo kong kilaan, sugar! Stupid! Huwamatan ako tayo agad. Di magkakamakaon og durian. Wa magkamusulti, kadi ba na ikabukaon? Di try bito kong sulti, di mo. Di ba ko di mo patiwasan, be? Musapaw ka man. Iba pag ikong gitawag og stupid. Ganda ka lang nakadungog. Sorry na. Sige lang. Sa sunod, akong sigurohon nga gamay lang makadungog inigtawag na kon mong stupid. Nay! Nga ka, Nay? Nay! Nanay Luz! Nay! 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 Uy!
Tabangi ko Usay. ninyo. Maraga ko, yapor na ko. Unsa man na putol ako todla, naputol na na. Nay, kalma lang ha. Kalma lang. Unsay kalma lang, Miko. Naiwa na ako nga kung tudlo tungod sa kabaho sa durian nga naabot din eh. Unya mo, kalma lang ko. Wala mo ko mo mahiwa imong tudlo. Patis man ang nayabo. Kung di mo ka kutsilyo na imong gigunitan, luwag man na. Nang lusad, uy. Pakuyaw man ka. Isamot na lang hinuuna kong kabuhi. Nasuldi ka sa baho sa durian ay? Pastilan, nabi ko gidbitog na putol na nga akong tudlo. Yabag naman ko ini in taon. oy. Dad, ang imog yung durian mo ay nakaingon ini, Dad. Bitaw, Sir Dad. Ha? Sir Dad? Asag dili ko mahal. Di pa magigo komportable mo tawag ni Sir og Dad. Mao nga, Sir Dad na lang. Okay ra na. Nakauyon ako, ana. Ang walang nako mauyon nga inyong gi-discriminate ang durian. Oh, Inyong gi-invalidate ang iyang nutritional values. Kay mas ni-focus mo sa iyang smell. Sumasumangka, avocado, mansanas uban pa. Prutas sab siya. May mga vitamina o mineralis sab siyang ikahatag sa lawas sa tao. Mao nga dili siya angay nga i-cancel. Bisag mo balitan ang mong ginhawaan tungod sa iyang kabaho. Mo gimpugson gyud na mo ang kagalingon, pre. Bitaw, Dad. Misuka mo ganyan sa ira, kaya di yun niya makaya. Maog yun. Kung may katungod ang durian isip prutas, Dad, may katungod sad may isip tao nga mo pili og mukaon sa mga magustuhan. Di mo kita makaya ang durian. Irespeto sa na, Dad. Matun-an ramang guna ninyo. Labi na kung di lang ninyo taglo ng iyang baho. Ubo-focus lang mo sa iyang kalami o sa mga nutrients nga iyang ikahatag na to nga makakontribute sa itong paglawas. Ako bitaw, nakaya raman ako. Primero, bahuan masal ko. Pero nagkaong diyog ko. Sa kalugayan, di na ko bumayan sa iyang baho. Kay mas gatagan akong value ang iyang kalami o sustansya. Kung nakaya na ko, makaya sabihin niyo. Ikaw man na, pre. Makaya mangyud na nimo Nay, tungod sa... Oo, patiwasan si Lord sa iyang isulti ko. Kaya yung mag-isanta. Di man good, Sir Dad. Tiwasay mong isulti, Los. Ay nang lagay, Sir Dad. Anong magbuot ka man, Miko? Gusto ba nahibaw ka ba niya siyang isulti? Ano sa maka, mind reader ka? Di man, Sir Dad, pero... Kung mauna, ipadayo ng imong isulti, Los. Tiwasa to. Huwag mahayay, Sir Dad, ha? Sige na, Los. Sige na, Nailos. Sige na. Tiwasa to, sige na. Tiwasa to, Nay. Okay. Akong ipadayon. Maong nakaya nimo ang durian, pre. Bisan pa man sa iyang baho, tungod kay maumaor nigbaho sa imong ilok, pre. Bitaw, July. Sakto sinang luz. Niyara ta. Mau na lang nabita? Wow! Mag-unsa na itanin, mamutong? Dito na tas ibabaw, mamotong, pre. Tuwa dito ang daghang butong og dako ang hawan dito sa ibabaw. Ha? Sa ibabaw? Mukat-kat na inig bukid? Yes, July. Uy, sigurado mo? Oh, this is exciting! Asa bataki? Diya, good. Ako'y una, ha? Sige, sunod mo na ako. Wow! Kalmahar, gini na ni Luz, oy! Tada mo, musunod ang nanay. Huwag na ko ni Luz! Huwag ako! Dali! Huwag ako! Unsa pa may dugayan? Tana mo. Tada, mahal. Murag scary lagi. Pero chill naman si Nanay Luz, oh. Sungayon na lang tika, mahal. Sure ka, mahal? Tingalig mahagbong ta, ha? Di lagi, mahal. Dili may tabong ibutan tika sa peligro. Mupongko ko, ha? Dayon, sungay na ko. Oh my God! Ka-scary animal, uy! Okay na ka, mahal. Gurit lang ako. Okay na, mahal. Let's go. Kita na rin nahabilin, July. Tana. Love? Love?
Sungaya ko. Seryoso ko, my love. Hindi ko makasaka dito nga ako ra. Gunitan maguti ka? Sungaya lagod ko. Oh, tanawa. Layo na sila si Miko si Ilis, oh. Gisung era man ni Miko si Ilis. Ika'y angay mo sungay na ako. Dili kay ako'y mo sungay ni mo. Pero di lagi na ko kaya. Oh, gunitan na lagi tika. Sige na, tana. Sungaya lang lagi ko. Di lagi pwede, July. Dili pwede. Wow! Kanais ko din eh. Nganong karon pamalmin ninyo paanhi, mahal. Karon pa manggod na taas-taas ka panahon, mahal. Sa una, pinakadugay na biya ang tulo ka adlaw nga imong pagstay din eh. Katong nagtaban ta, 3 days na to? Layo-layo sa biya ni din eh, mahal. Gawas pa. Busy pa kayo kung uto kadto tungod sa kabalag kag kahadlok o sagol kalipay. Dire na mo spaya kay init niya. Dali mo dire. Okay ra, Nay Luz. Wala! Oh my God! Uy! Nga nagipasaan man yung taon na ni mo si Daddy. Uy, Ira! Hala! Kuyawa sa burbumba, no? Tabangi, oy! Down, Jasper! Okay, Nay! Steady lang ka niya, Ira! Oh! Hala! Nakuyapan si Ira! Ira! Nay, o sa islito, Nay? Kung doon ay makuyapan, ang kiting ra ba to? Oh my God! Manawag na lang tag 911, uy! Te, niyat sa Pilipinas, ha? Watas lang nasod. Ako ginisa kaya nagpapasaan mangungkuliya. Kung sa may atong buhaton, ani, uy! Naspad na kayo siya, oh! My love. Mata na, oy. Bro, unsa kayo nung gingon nga pasliton, bro? Kiting? Murag kiting to. Aw, ikaw man ay inaakas tungod ha. Ikay pislit, Jasper. Kusga ka nang makafeel sa sakit. Unsa kiting? Uy, gidangat. Wala ka kailag kiting? Wasat ko makailaan na, unsa na? Sus Maria Josep. Bebe. Unsa man? Unsa man? Ay, na pislit-pislita mi ko. Na ay mas daling paagi nga maulian ni si Ira. Pasimota siya sa imong ilok, pre! Usa! Uy, Sige, ayan na paglangay. Dali akat nga nagmadayon na ni si Ira. Sige, dayon, pre! Pasimuta dayon! Ihapla siyang naw ang imong ilok, pre! Pagdali! Ira. Oh, diya mo na. Naulian na si Ira. Dad! Effective, Dad! Effective yung imong ilog, Dad! Talian siya sa panimungo to! Ira. Dad! hindi pa na ko mo sirdado eh. Noon sa di ay ko. Ay, nakuyapan ka, Ira. Pero naulian ra pagsimot mo si ilok ni Parihulyo. Mao ba? July. Thank you. Kanindot. Sige, pahuway lang, Ira, ha? Kami rin mag-andam sa butong aron makasugod na ta. Kisa may mukatkat sa lubi? Nanay mga butong, nagpakatkat na midaan sa wapatamaan ni din eh. Kaniyot ha? Oh, asa ka, uy, mahal? Kuyog ko! Uwat na diya, mahal. Dad, bali mo lingkod kay init niya. Nganong murag subo man kag nahong July. Jasper! Bro! Oh, mahal? Nganong nagdamag kag sundang? Mahal, ayaw ha? Ayaw, mahal! Mahal? Mahal na usap ka. Dong, ang pinangusa ka sundang, be. Be, kadili na sila kamauan na mo gamit. Tepa. Usa rin nasin yung una-una. Ano bang iuna naman inyong mga dagway? Ay, para pikas din taon na slobe, ay. Nagtuo magud sila nga imong tigbason si Jasper. Uy, si Bako taon, uy. Kung gano'n akong sinabuhaton. Sige na, Nay. Siguro tagpikas sa mga butong. Okay. Shh, kamong uban, ha? Mga tigkuskos. Naramang sudlan ng diha. Andaman lang na ninyo, ha? Ako'y tikuskos. Tudloy lang ko gunsaon.
Lamia, oy. Dagadagi kong nagkaon da. Busog na gyud ko. Pwede na ko di manihapon. Oh. Oh, Oh. ngano ka, mahal? Nika! Kalit magsakit akong tiyan. Na! Nagpalabi man sa kukakaon. Okay naman ko ding butong nay. Mahal, pag sure ba? Sakit gyud kay da. Nagluspad biya kami ko. Be, panawag sa 911. Ikaw ra ba nag-ingon ha nga ni atas Pilipinas? Ang imong personal nga 911 akong gipasabot, te. Ipakuha lang siya sa helicopter, te. Arong madala yun sa ospital sa syudad. Tuan na sila. Matabang rato dayon si Miko kay dali ra ba to sila maabot. Uya kita. Unsa man ta? Mamauli ta? Mamalik tas ubos. Mao na problema sa ulo itong pagkanaog. Nga palaghang buto nga ilang gibiyaan. Maato na itong kaon. Kita na siya sa kitang tiyan kung pasubrahan na to. Biyaan na lang gud ni nato good. Pwede naman sa natong ipaani aron dunay mo kaon ani. Okay. Pero sao lagi na itong pagkanaog, di naman pwede nga imo pagkusungayon. Sayon ra ang pagkanaog. Para ni mo nga anada din sayon ra. Pero ako, Sayon ra lagi na. saon man. Ihagbong raguti ko. Sa! Sakto ra gyud nga nagpakuha mi sa helicopter, Dad. Kay kung nag-land trip pa, Dad, delikado kayo ang kinabuhi ni Miko. Nibuto naman ang iyang appendix, Dad. Usa ba ko di ay? Unya, hain naman siya karon. Tuan na siya sa operating room, Dad. Sige. Amping mo diya. Bye. Si Alisto? Kumusta naman ko na si Miko? Okay na siya? No. Dili. Patay na si Miko! May gisulti ko, ha? May gisulti ko? Tuyang ka ba nung ay? Buhi siya? Oh my God, thank you, Lord! Pero delikado ang iyang kinabuhi. Otsa? Oh my God! Pero dako chance nga maluwas na siya kaya tuwa na siya karon sa operating room. Okay. Salamat, Lord. Pero di pa sa gihapon sigurado kay simba ko musipyat ang doktor o mabiyaan sa iyang tiyan ang gunting. O di ba ka, imbis appendix ang putlon, ang aplo ba hinoon? O di ba ang tinae ba mismo? Naon sa man ka, July? Mura gusto ka man nga matiwasan si Miko? Napadi kay kalagot niya? Wa man, nagsulti lang ko sa mga posibilidad nga sipyat samtang may tabo ang operasyon sa katao. Sa ato pa. Kung mananak ang operahan, dili-gili posible mahitabo. Nag-joke ako. Pero no need nga mo katawa ka. Ang ako lang nga, pwede ba nga ato na lang i-praise si Miko nga okay lang untang resulta sa operasyon? Ayaw na ko na mga huna-huna nga bati. Good. Yun na pagani. Murag extra concerned ka man kayo kang Miko. Nagpasabot ba niya nga may pagbati kipagyapon niya? Ha? Ira? Paglaro, ha? Paglaro. O saman, may pagbati ka pa niya, usa. Kadiyot. Tungod ba kinapakita ko concern niya? May pagbati na? Ngano? O sa di gusto ni mo nga akong reaksyon ining hitabo Mukatawa ko? Malipay ko nga delikado ang kahimtang ni Miko? Di man, pero... Natural raman tingali nga magpakita tag concern sa usa ka tawo nga naas peligro nga kahimtang. Bisan og iro o iring na. Nga naa sa ingon anang kahimtang ma-worry man ganita. Unsa pa ka akong tao? Og unsa pa ka akong kaila na to ang maong tao? Og mas labi pagid kong sakop nistong pamilya. Okay. Sige. Nagasabot ako. Ako lang yung ipasalig di mo, July.
Wa kay angay ikabalakan ako regarding ni Miko. Magkapamilya na ta. Magkapuso. Magkapatid. Magka-all TV. O palagi mo gawa sa OR si Miko. O pa rin mo man. Tugaya siya di sa operasyon sa appendix, no? Murag dugay ra bitaw kaayo da. Hay naman to si Elis. Pangutan-on nato. Doon naman to'y kasulti sa cellphone ay. Ha? Oh, Jasper, tanawa. Ang mga doktor sud og gawas lagi sa operating room. Unsa man kay nahitabo? Delikado ka si Miko. Pero ngano man, appendix raman ka ang diferensya. Nay, kalma lang ha. Kalma lang. Nay, di sa ko katubag sa imong mga pangutana karon. Di pares tan duha nga wa mahibaw kung unsay nahitabo. Tanawa, na si Elis og kasulti niya ang usa ka doktor. Okay, Nay. Huwat to na nato siya din ha. Niya siya paingon. Nay, Jasper. Elis, may problema. Ngano rete? May problema. Ginoo ko. Unsa may problema? Ngano rete? Kinahanglan nga ako siyang doon sa US. Need nga ito siya operahan. Ha? Pero nga naman? Ginoo ko. Ngano di ay? Appendix raman kay problema. Ngano kinahanglan man gyud nga dadon sa laing nasod? Complicated man gud ang iyang appendix, Nay. Complicated? Unsa man na? Wa ko kasabot. Nakita sa mga doktor nga dili lang usa ang iyang appendix. Ginoo ko. Doon na day ingon ana. Te, karon mo ko nakadungog ha nga duha ding appendix. Dili kay duha lang, Jasper. May appendix 1, appendix 2, appendix 3, 4 ug 5. Unsa? O gawas pa gid ana. Sa appendix 1 palandaan, do na pag exhibit ana. A, B, C hangtod sa F. Ha? Kaso sa korte? Uy, kakuyaw ba na? Doon na ingon, ana. Murag, sa korte raman na yung mga ingon, ana. Ebidensya sa kaso. Ambot eh. Murag, tagalay planeta matingalis Miko. First time nga, naitaw nga ingon ana. Siya pa yun. Pero sa mga mananap, doon, ana. Kasabot na gidikas ako mga joke, my dear July. Joke? Nag-joke ka, Ira? Huwag may katawa ka, Dad. Lance, kay buhila ko siyang joke, di ba? Nakahimo pa mo sa pagpangatawa? Samtang sila si atig na ni Los, karong mga orasa, napuno sa kabalakaw kahingawa tungod sa kahimtang ni Miko. Oh. Hain na ko ninyo mga kasing-kasing. Hain na inyo mga konsensya. Hain na ang inyong pagpagkamana. Nakahimo pa pagkatawa o pagkumidya samtang nag-ungo sa peligro ang kinabuhi sa usa ka tawo? Nasakop sa itong pamilya? Unsa ko maglasi sa pagkatao? Anong mihilakman mo? Suko magkagbukatawa, mi. Dihilak na lang, mi. Uy, Oh, suko sa kagbuhilak, me. nakakaon na ba mo? Guwapa. Paghaon sa mukha, murag nagutman mo da. Bitaw, July. Mga unatan na. Gutom na kayo ko. Tanan na. Tada, gutom na bitaw. Uy, clear, uy! Oh, makagawas na si Miko anytime this week. Ay, salamat sa Diyos. That's good news, de. Sultihin lang kung unsay akong ikatabang. Thank you, Jasper. Elis, ngano? May gamay problema, Nay.
Problema? Unsa man na? Naapektuhan ang vocal cords ni Miko. Dili pa siya makasulti og pipila ka chapters. Pipila ka buwan. Ha? Pero nga naman unsay connect sa appendix o vocal cords? Wasad ko kasabot sa explanation sa doktor. Basta kay mauna. O hinuon, ilaman kong gipasaligan nga temporary ra ni. Ay, pastilan, Ginoo. Libog sad sa. Pero di lang tamo question ano eh. Ang importante nga luwas na siya sa peligro. Mao na labing importante. Ni anasad ko. Balik init akong bahay nga nag-inasara. Ay, wagit matiwas ang okasyon. Wagit mahitabo ang mga giplano. Unsaon ka na ko nga makaadto ko sa Amerika para moapas nila. Ay, gusto ko nga makita ni Miko personal humansing operasyon. Akong panang tiguang naman sining nanawag ko eh. Hello, my dear July. Nanawag lagi ka. Undawin ako niya, my love. Not feeling well ko. Uy, diretso na lang sa ospital, July. Muapas na ko kung asa kang ospital mo adto. Lapad naman sa my love. Madarating nga rin yung kaway. July, my love, maniguro na lang ta. Dilita mo kumpiyansa. Sige. Mulitsyon lang ko sa ospital, my love. Apas na lang dito, ha? Asa man nga ospital? I-recommend ti kag usa ka ophthalmologist, sir. Mapa-address ra na niya ang imong problema. Sigurado ka na, Dok? Yes, sir. Mara maghahay imong problema. Mulabad ang imong o kung mubasa ka. Gamay na yung kayo ako pala na sa mga nita, Dok. So, problema rin as matay mo, sir. Adto lang sa usa ka espesyalista sa mata, sir. Okay, Dok. Doc, ako Doc ba? May problema sa gusto kong pananaw. Mau ba, my love? Usam sa imong problema, ha? Gagmay man imo pananaw sa mga letra, no? Opposite sad ako, my love. Dago kayo kung pananaw sa mga letra, murag mo zoom in gani. Uy, may depresya sad ka sa mata, my love. Tana. Magtudayan ta sa ophthalmologist. Ikaw ra sa opta, sir. Kini mong asawa maadto sa usa ka neurologist. Wala siya problema sa mata, sir. Pero sa utok, doon na. Sad! Mahal. Niarang ballpen o papel para imong isuwat ang gusto nimong isulti. Unsaon nga dili ka pa man makatingog. Pwede ra sad imong isinyas, Miko. Isinyas lang. Makasabot raman sa tingali, me. Pero para sigurado, gyud, isuwat na lang gyud, mahal. Mausad. Gamita lang ang sinyas kung dili nimo kayang musuwat, ha? O dinalian ba kaayo ba? Pananglit, nang giuhaw ka. Pwede raman ka nga mo sinyas og, anak mo inom. Tuod di ay. Mawa ko og 2 days, mahal. Need na ko adtuon ang akong negosyo sa China, good. Doon na lang importante kaayo nga angay na kong atimanon personal. Pero ni aman si Nanay Luz, mahal. Uy, maayo pa di aywa na lang una to papaulia sa Pilipinas si Jasper. Mawa ka man di agduha ka adlaw, Ilis. Ayaw ka balaka, Nay. Kung may emergency, panawag lang dayon sa 911. Hala ka nang, di ko makamaumo in English. Ingna lang, good night, help. Onya, isulti ang atong address din, he. May muanhera ni mo. May gisin niya si Miko, Ilis. Nangayo siya og papel og bulpin. May gusto siyang isuwat. Okay, mahal. Niarang papel, og ballpen. Uy,
Paspas naman siya mo suwat. Oh. Uy. Mahal? Uy. Gusto naman siya mo balik sa Pilipinas, Ilis? Okay. Okay, mahal. Pero, makikistorya na ako sa imong doktor, ha? Then, if okay na nga mo biyahe ka, mamauli una ta sa Pilipinas o na ko mo ato sa China. Mas maayo sad bitaw nga adto na lang sa Pilipinas kay daghan sa tagmasampit didto nga dili na kinahanglan nga mag-in-English pa ta. Sige, Nay. Manawag sa ko siyang doktor, Nay. Sa ato pa, di pa yun siya magkasulti. Dili pa gyud, Dad. Og ni-decide ko nga anhi lang sila mo stay ni Nanay Luz. Aron naarasan mo nga masangpit ni Nanay Luz kung unsa man gani. Dili na problema, Elise. Ni Arami. Ni Ara ko. Salamat, Ira. So, kanisa ka mo gikan paingon sa China, Elise? Ayaw ka bala kang awa si ate, bro. Kami ni Nanay Luz ang motiman ni mo. Nagpahibaw na ako sa opisina nga dili una ko makatunga dito for 1 week. Duha naman kaadlaw nga, duha ra jud kaadlaw nga mawara si ate nimo dong Jasper. Okay ra, Nay. Anytime, pwede ra ko muadto sa opisina. Aw noon, dili ka man empleyado. Nay, sulti lang ko kung sa'y buhato na. Imo lang kong assistant. Okay, why problema. Si Ira na, Nay. Nila ko sa daddy. Ako rin abli, Nay. Hi! Oh, nalik ka, Jasper. Abi na ko, nilakaw na ka. Nag-leave ko. Ay, mao ba? Derera! Kung sa man ang imong da, dali. Nag-prepare na kong snacks. Di pa pwede si Miko anang imong gida. Murag kami ra gyud ni Jasper ang makakaon, ana. Okay na ng Luz, may problema. Hi, Miko. Kumusta na? Miko, kumusta na ko, no? May thumbs up siya, oh. Pasabot nga okay na. Kasabot sad ko, anak Jasper, uy. I know. Tuod di ay ng Luz. Pwede na gyud ako'y mabantay ni Miko in case magawas ka or maliko or anything doon na kibuhaton. Mupahuway ba rin ka? Pwede na gyud ko nang. Nahibaw si daddy, anak? Yes, of course. Nagastorya namin ni daddy nimo. Okay na siya, anak. Waray problema. Era, si Luz's daddy. Nahibaw ka gid, anak. Likay na lang. Bitaw. Maugid, Ira. Ako naman siyang gipasabot. Nakasabot naman siya. Likay lang yun lagi. Hindi naman sad ko. Nagsabot na maming Nanay Luz nga puli-puli mi. Or mo-assist ko niya. Mao ba nga nilive ka? Yes. Makalakot ba ya, uy? Parang di magyong ko Tagalog chance ka makahigayon kang Miko. Nagdutagit ka sila nako. Og ilang gisiguro nga dili ko makadool ni Miko. Unsa man silang gikadlukan? Di man ako patyon si Miko. Ako naman siya pa-feelon sa akong pagbahal. Pero dili ko mo surrender. Makahigayon ramang gid ko pa. Makahigayon ra gid ko. Husto, mag-monitor ko sa CCTV. Bahala kung tibok adlaw ko nga magtutok ini CCTV. Basta makakita lang kong higayon na makasod sa kwarto nila ni Elise o ni Miko. Mulakaw ka. Kadiyot ra kayo, Nay. May paliton lang ko. Unsa man? May ipa-appeal ka? Kadiyot akong i-check wa ba'y kinahanglanon si Miko. Dong. Oy, nilingo-lingo man. Wa ra, Jasper. Sige, lakaw na lang. Okay, Nay. Sige, bro. Mula ka una ko. Pero balik ako dayon.
Miko ka si Jasper. Oh, wow. Diretso siya kanaog. Meaning, mulakaw siya. Muna niya akong hinggayon. Iniglakaw ni Jasper. Kinahanglan nga may buhatan ko para magkawas si Nanay Luz sa kwarto. Unsa man ning imong gisuwat? Uy, mao ba? Maay noon. Okay kaayon eh. Mao na tingalin eh. Ako sang gawason. Hi, Miko. Hi, my love. Uy, mao ba? Maay noon. Okay kaayon eh. Mao na tingalin eh. Ako sang gawason. Hi, Miko. Hi, my love. Nisigaw mo ko na imong mata. Kalma lang. Mabugat ka gani. Dili tamang gud kaon saon. Gusto na ako isulti nimo nga na-worry kay ko adun time nga gioperahan ka. Labi pa nga dito pagit sa laing nasod. Grabe kayo kung kamingaw nimo. Gusto ko mo apas pero wa man ko'y mahimo. Igo na lang ko sa paghihilak sa hilom. Pero okay na ko karon. Niya naman ka. Makakita na ko nimo kanunay. Mauna, Miko. Malipay na lang ko nga makakita nimo. Bisan ko dili ka na maako pa. Bisan ko imposible na nga mahimong kita. Makita ka lang. Dako na kayong kalipay na ako. Labi pag yun ko mahikap, di ka. Sama ini. Hikapon ako, Ang imurang kamot, uy. Sikap yung maayo yung mata. Bisa ko magpatakag hikap, no? Mabughat ka palang unya. Dili ko gusto nga mabughat ka. Di ko gusto nga may daotang mahitabo ni... Uy. Nganong imo man ang gipabutlot imo si Mod? Magpakis ka? Sure, Miko. I will kiss you. Traitor, di ka pagod saan! Isip nga naman ni Elias! Nay, maugay akong pagsuot, Nay. Iyan ang tanghagkan si Miko. Unsa? Uy, nayabag ka na, Ira. Nganong imo man taon ng gibuhat? Si Miko maguna gusto mapahawak. Imposible. Oo, may gisuwat si Miko sa papel. Be, ambi na, Miko, be. Wa ko magpahawak ni mo, Ira. Gisinyas santi ka nga naabot si Elis og naa sa imong likod. Wa ka makabantay nga niabli ang pultahan. Oh, unsa na? Unsa na? Ano? Pinako mapahawak siya. Tungod kay cheater ka. Mao dayon tayo imong pag-interpret sa iyang sinyas. Sorry. Pastilan gyud nimo, Ira, oy. Ikaw ra gyud nagmugnag problema. Unsa kay buhaton ni Daddy no kun mahibaw siya inis ha? Unsa ka no? Pero ayaw ka balaka. Dili ko musulti ni Daddy. Pasagdan ako nga si Daddy mismo ang makadiscover sa imong katraidor.
Sorry, mahal, ha? Walang ko makapugong sa akong kaugalingon sa akong nakita, good. Sorry, good kaayo, mahal. Ilis, mas maayo tingali nga mobalhin na lang mo ni Miko og Pinoy-anan. Aron ba sa paglikay na lang sa kagubot? Nay, bisan asa pa mi mupuyo ni Miko. Mangita ginagpaagi nga makahigayon. Ay, mausad. Pero kung adto tingali mo sa laing nasod, dili na makadali-dalig sunod ninyo si Ira. Sa iyang gibuhat, nay, no? Mas gusto na ako nga anhira gyud mi, nay. Patyon ko na babayhana sa kasina namo ni Miko. Tanawa niya. Oh. Miyawa, good. Mura mag-wait tao nga nangaon? Bitaw sa. Huwag matitinggan na my love. Ilumon lagi kayo ka. Medyo walang sa mood. Hapit naman sa na ako. Pwede pa may ma-join? Sure, te. Good nga, nanawag na si Miko. Lingkod, bro. Diri lang sa atbang mahal. Mahal? Okay ra ka? Di ka pag yun din magkasulti, Miko. Tigil mo gawas sa imong tingog. Sinyas na ginayang tubag, Dad. Taro nga lang ginin nyo pag-interpret ang iyang mga sinyas, ha? Kay tingalig, dili mao ang inyong interpretation. Oh, sige. Kauna mo. Ana naman daan ang plato. Thanks, Dad. Oh, hi, Ira. Ikaw nagluto ini? Oo. Nice. Lamian ba si Miko sa imong niluto? Di ba mahal, no? Salamat. Lamian si Miko kay mura-mura na kuno sa mga niluto ni Nanay Luz. Ay, nako. Namiss na ako si Nanay Luz da. Mubalik na siya, Ogma? Oo, naan na to si Ogma. By the way, Dad, may i-request di ay ko. And I hope nga imo ning i-grant. Gusto ba na? Magpabuhat ko og swimming pool sa likod. Ako rin mo gasto, Dad. Wow! Swimming pool ko no, my love. O sumay mo na una. Nganong imong pangayoon ang iyang opinion, Dad? Wa siya'y labot ining baya. No offense meant, ha, Ira? Ang ako lang ipasabot, Dad, nga it won't matter man if okay niya or dili ba? Kita lang ang may right mo decide regarding this house. Dili man tingali ka malain, ana, no, Ira? Oo, ako'y problema, ana. Thank you, Ira. Okay, let's eat na, mahal. Daan pagid ko. Nga may nagpalayo atong imong sultihan last week samtang nag-dinner ka. Ay, kakumuto naman gani ko siyang naong atong higayon, ha? Ako lagi gipugngan. Nga di man nimo itug-an ni Daddy. Dili ko gusto nga si Daddy ang musilot niya. Kinahanglan nga ako gyud. Ug usa ba ka ng swimming pool sa imong punishment? Yes. Women! Lahi yung mga pamaagi pagdisiplina sa mga kaaway sa. Ay, wow! Pinagkataw na lang mahuman ang yun ang swimming pool, ladies. Anong ingon niyan ang imong reaksyon, my love? Di ka ba na-excited? Ikaw rang ni sulti nga swimming pool ni Elise. Unsa mo na ko pagka-excited, ana? Uy, murag may problema na. Uy. Ano may problema man? Sa imong sinutihan, murag, huwag kay plano nga mo gamit yan ang swimming pool kung mahuman na.
Digi ko mo gamit, ana. Mapalit kog akong swimming pool. Magpalit? Oo. Kadaghan nagbaligya nga portable swimming pool sa mga department stores, Ang pinakadako ginang akong paliton. Akong itupan niya sa swimming pool ni Elise. Te, nawara ganoon sa kalaban ang utok ng mabayana. Niagi pool nga tinuod, pero naagi siya iha ka ng inflatable pool. Taas o garbo. Hindi mo gamit ining pool kay ikaw ang nagpabuhat Mao ka na no. Feeling na ko, dili lang siya gustong magpadaol na to. Labi na namo ni Miko. Right! Di siya makaharong magtanaw sa abs mo, brad. O sa mga muscles sa imong mga bukton ug paa, di ba? Hadlok na siya nga, di unya siya makapugong ug makahimo unya siya dili angay nga bisan naa kate. Kuyaw ug imo pa siyang lumsan. Ay. Nihaw siyang pulay. Nagpa-display siyang body nga si Daddy Ray ginindutan. Unsa man ang imong smile, mahal? Niuyon ka sa gisulti ni Jasper or nisupa ka? Niuyon na siya, te. Pero ako, supa ko sa imong gisulti, Jasper. Kasagsira ng era, Kanindot ra sa shape sa iyang body? Kanindot ra niyang tanawon? Masinot pa tanawon si Bro Miko, te. Kay niya. Ha? Kami ni Bro Miko ba? Masinot pa may tanawon kay niya. Oo. Tarawa ang mga muscles, oo. Tarawa, oo. Bro, ipakita mo, bro. Ay mo muscles ba? Para siya ako ba? Oo. Oy, snacks na mo. Snacks na. Hawasa mo diha. Wow! Thank you, Nay! Guys! Snack time! Tara, dali na! Dara dara mga ninyo mga snacks. Sakto na to. Leilus, thanks again. Okay. Balik na ko. Adro ko, balik ko lang ko oops. Unsa man inyong Diyos punan pa? Ako Ranay. Okay, si Miko. Ikaw, mahal. More juice? Nibalibad na siya, Nay. Ira! Iras na ko na, dire! Dira ko na. Salamat. Nay Luz. May ipangutana lang ko ni mo, Nay, ba? Bahin sa unsa man. Bahin ni Jasper. Bahin ni Jasper? Unsa man? One touch and you got me stoned. Unsa makahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit ka munamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning Sugilanon. Swerteng di malasa. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores, ubos sa direksyon Alex Repulyo Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. In love with you. Ug mao to ka listeners ang part 11 sa Swerteng di malasa og excuse me. May gani kay na-record ay akong na subay na-record may na-record kay ang Bluetooth na nako na off ang speaker. So kung gaon pa tong speaker sigurado gyud nga akong vlog di gyud maka-appeal ang audio ba. Kaya naa man dapat dire man ta. Pero may gani kay na automatic pa ang akong Bluetooth nga speaker so na-record gyud ay no. Kay kasubay ko ni Agi ba taas na kay kung tabi hapit na mo 30 minutes. Wa man day ma-appeal ang audio. O mga 20 minutes na batoy kung na-record niya wa ma-appeal ang audio balik na buong uno. Paggaw jud tinabi lagi kay dali ra ko mapagaw magsige bitaw storya na may gani karon kay Wada ayan. Iwas kung basa mga kalinsan sa inyo comment no answer to the pit
si Sarah Tejano, thanks Dol, listening from Saudi Arabia with Tito Kahart. Salamat kay Sarah Tejano no diya sa Saudi Arabia. Salamat kay sa pagpaminaw no. Si Annalyn Samson agwi na jud ni Idol gawlat jud ko ani. Salamat kayo sa sumpay aning drama ha. Thanks kayo Idol, God bless you nimo always Idol. Salamat kayo no Annalyn Samson sa imong makanunayong pagpaminaw. O God bless po sa imo no. Si Edwin Pancho, boss dyan, dugay-dugay, wala upload, busy jud ka, boss. Pasensya kayo, Edwin Pancho, no, nga madugay-dugay jud ko ba kay nagminor-minor, naging ko ang cellphone, atubang. Kay, kinilig ang mata, usa. Bago pa kung na-check up, atong niyaging kuan, ito pitsaha, pagka June 6, na napacheck up ko sa ophthalmologist niya, narisitaan ko kuan duha ka drops ang usa para sa tong paghubag sa mata ba ni hubag ba na ang usa para sa dry eyes ang para sa dry eyes na akong gigamit ron kay nawa nang tong murag bugat diri ba kay ni hubag dai pero kuan labad ang unik yun ning wa na akong mata aras likod bangot-ngot bitaw magngul-ngul siya ba lami kay mas uton bitaw mas imasad kay ngul-ngul. Ngayon akong gibati, mga kalisanas mo nga giminor-minoran na gina ako ng kuhag cellphone, mag-edit. Bakit itong ang no limit ang ire, wala lang ako. So, ipadaplin sa naho to kay labad yun, labi nagdagang copyright, labad niya, mabalik-balik kong edit ba. Samot kalabad ang mata. Mata, kunik mis ogid. Una ang kuan jud. Madugay-dugay kita sumpay pero maningkamot so mga kalisanas kanang mo arang-arang paminaw banat og edit ana. Kay ang maka-upload gihapon mga kalisanas no. Salamat kay Edwin Pancho no sa makanunayon nimo pagsunod og paminaw sa mga drama. Si Romar Piñones. Salamat Idol naghinuwat ko sa sumpay ani. Salamat kay Romar Piñones no, sa imong paghuwat no ning drama ha. Salamat kay sa pagpaminaw niya si Ray Mahusay. Salamat sa bagong sumpay Ludi with Tulo Card. Salamat po kay Ray Mahusay no. Niya si Edwin Pancho. Uy duha lagi ni kay Edwin Pancho no. Edwin Pancho bus dyan unsay nungdan digong kantuboy bus dyan. Murag daghan nag-upload og digong. Malagi wa tay mahim sana Edwin Pancho no. Gawas lang kung noon kanang uban ga-upload nigabot sa panahon nga mga apply na labi na di pa monetize ba mo apply ba upload pareha ang drama tapos posibilidad nga di ma-approve mapugos yung nag-delete kanang ilahang mga drama nga para sa kuha kung dili sila ma-approve ni YouTube para gud sini amigo gamiga drama sa una, angkon mo ito sa amigo na ako nga nangupya sa kuha. Sa una. Mato nga, siyang usaon nag-apply, kaunom na siya nang-apply, balik-balik, di ma-approve. Matong gihurot niya o delete. Nag-edit na gid si amigo, kanang iyahan na gid nga trabaho ba. Iyahan na gid nga edit. Nga nga gi-advisean niya, pag-vlog, kanang uploads para kuan, makita gid sa YouTube, nga nag-effort ka ba. Mag-vlog ka nga, ikaw nag-edit sa imong drama. Mato gibuhat ni amigo. Mato success. Success ang iyang pag-apply ikapito na siya tuning apply. Mato nakabantay mo sa iyang vlog bitaw magpasalamat na siya. Salamat kay Boss John Kent. Mga bitaw na si amigo. Kay salamat siya ba sa akong pag-guide ba. Bisag diri ra sa Facebook may ka-chat. Gi-guide na ako siya ba. Si DJ Lex Remix po ako sa nang advisean siya sa mga angay buhaton. Chat may ana niya. Muna nga yan na ako ugnay ganahan magpatudlo. Chat ra yan na. Pero di lang jud magkopyahan na kay magkopyahan na Halimbawa naman tang high-tech na YouTube labi na kanang pagsubay serious content dali ra kana ma-detect labi na karon kay high-tech na kayo. Nanay AI ba? High-tech na karon kay AI na gamit. Mana nga kuya god kanang uban nga nag-upload og para sa kuha niya
Labi na, di mag-vlog. Di magpakita sa dagway. Aw, una. Way chance, lisod na. Pero gawas lang ka ng mo-apply sila, delito nila ng kuan. Primero pang apply ba niya, wa pa vlog. So, mas maayong buhaton, dilitom daan gitong mga drama nga nay kapariha. Para mo apply pohon, dili bitaw masangit serious content. Kay maum jud ni number 1. Kay ang YouTube ron istrikto na. Kung kinahanglan jud ka mag-verified ka sa YouTube. Sa una kay pwede na mag-number ma-verified na ka, cellphone number. Karon kay maniguro ng YouTube man, pwede nang kinahanglan kang nana kay face ba. Na idagway no O di man gani kuan. Na kay valid ID nga na mo na pangayon sa YouTube ron kung maniguro sila kung legit ba ni nga channel nga ba. Mo na nga lahi na ron. Di na kay di na tong sa una kay sayon naman kay cellphone number verified naman dayon. Karon kay duha naman ay number yang pili kaning face recognition i-scan imong now or magkuan ba kag valid ID para ma-approve ka sa ma-verified imong channel ba yan. Nga ni baka listeners karon nga ni nang YouTube ron naniguro na daan ba nga nahitaw ang channel legit ni nga channel yan. Nya taas akong tubag nimo Edwin Pancho no. Sagdila na Edwin Pancho no kay ang narana nila og sa ang ako lang gipangayaw kay pagrespeto ra. Mo kita nga sa mga bag-ong drama usa ra ako wa kini rang digong. Mo rin akong gi-upload digong kanto boy. Wa ko na akong upload sa ubang mga drama, ako wakidoki. Ana akong upload mga katong ikaw kung unungan wala ko ana kanang katong mga drama sa hapon wala ko drama sa gabi wala ko upload mga asoy. Kumbaga gihatag na nako sa ubang uploader kay para way lalis ba, way ilugay ang drama. Usa kini na lang usa napa joy atbang. Mga ka-listeners, kini na lang usa kung bag-o napa joy mo atbang. Astang di malasa. Pero sige lang, sorting di malasa magyapon. Sorting mo na itong drama ron, sorting di malasa. Sorting gyapon mga ka-listeners. At least na usa ba ka drama. Mangita lang kung laing drama mga ka-listeners no. Nang ngita og drama nga way kapariha. Pero puhon-puhon na kay na okay na akong paminaw. Pero wa na lain kung mahubot nga drama, mapugos og upload og mga bag-ong drama. Bahalag na ikapariha pero sa pagkakaroon lang kutob sa mahimo di ko gusto na ipariha. Para kuan ba angay ba? Nindot yun ang mag-angay-angay ba? Respeto ay kada usa, kada uploader respeto ay untay mahimo og maghinakog ta. Hinakog ta ako unta ng drama niya. Di ba kita tagiyan ng drama, di HP ba? Di pa kita mag-angay-angay no, maglalis-lalis pa nga. Man. Kuan na gud sharing na gud ug sa imuha na. Kaya ako respeto na pud ni kini ako ang i-upload. Di lang ta magpareha ay. Kaya di man po kumuatbang sa imong drama. Yan na lagod. Ano kinanindutan no ang pagrespeto ay mga ka-listeners no. Nya pasalamat dai ko ni Radio Drama Bisaya no kay wa siya mo upload ning digong. Kay mag-una ba yun siya. Kay kompleto ni siya sa mga kopya sa drama. Pwede siya mag-una ani gustuhon niya. Pero nagpasalamat ko ni Radio Drama Bisaya kay wa ko niya ilugan na ng drama ba. Salamat kay no. Shout out Radio Drama Bisaya. Salamat kay nga sa drama nga digong kanto boy. Wa jud ka mo upload ba. Kay bot sabton kaya kay nimo nga una. Kay murag paminaw gyud ako taga station ka ba. Kaya nimo mag-una sa mga drama gyud o gustuhon pero salamat kay sa pagrespeto nga sa akong pag-upload og digong wa na gyud ka makigpareha ba. Kay katong limbo sa una nagpareha man jud nato. Mas mag-una jud siya kay naman sa kopya nga advance ba. Nga nagpasalamat ko ni Radio Drama Bisaya kay aning digong wa gyud mi mag-atbang no. Salamat kayo. Nga mo to Edwin Pancho no. Salamat kay sa imong paminaw og sa imong comment no. Si Michelle Donaire, idol pwede mo request i-upload pud ang drama nga
dagom sa duha ka langit. Salamat kayo, enjoy kayo mi ani paminaw. Di pa ko ka-sure no kay murag ambot subayonon ako akong file og naa ba ko ani. Familiar ako ning drama ha, pero ako ka-sure og naa ni sa akong file no. Michelle Donaire ako pang subayo no. Salamat kay sa pagpaminaw no ning Swerteng Di Malasa. Nya si The Big Heart. Salamat kayo idol sa part 10 with emoji nag-heart no. Nagpahiyom, salamat kayo. The Big Heart, no? Si Ann Flor, nindot istorya, nalingaw ko with siyam ka, siyam ka heart, yun yung nang daghan kayo, no? Salamat kay Ann Flor, no? Naminaw sa katapusan sumpay sa matagtakbol sa buwan, no? Salamat kayo, Ann Flor. Si Eric Pahanil, sumpay mandanan. Eric Pahanil, dol ang sumpay sa Swerteng Di Malasa. Mauna nino part 11. Si Mihias Rudy tulo ka heart yang comment niya. Si Sharol Monter, okay dol. Salamat kayo no. Sharol Monter. Naminaw siya sa habal-habal driver ka lang. Si Francisco Mapa. Dili lagi ma-download dol. Unta ma-download. Pasensya kayo Francisco Mapa no. Di na ma-download basta na-copyright. Nagi-copyright maguni sa sa YouTube. Kining katapusan sumpay mo nang di ma-download ninyo no sa diri sa YouTube. Na lang ako ni gi-trim kay mawa man sa tong isina nga na-copyright ba. Pasagdan na lang ako, bahala wa kayo kita ni kay na-copyright pero sagdan lang ako mga ka-listeners na para di tantong mapahak ang drama ba sa inyong pagpaminaw. Na pasensya no, di niyo ma-download no. Diha na lang juga maminaw sa YouTube na i-play na lang yun mo. Salamat kay Francisco Mapa sa imong pagpaminaw no sa naugkat nga kasilag. Si Jerome Canha, nice drama idol. Salamat kay Jerome Canha na naminaw siya sa naugkat nga kasilag no. Nya duha din imuhang channel no kay nay ang usa color blue man ang profile, yung isa color murag red orange ang color no. Jerome Canha gyapon no nag-comment. I love this action drama, suspense kayo. Salamat kay Jerome Canha no. Nalingaw siya paminaw sa naugkat nga kasilag. Og mawato mga ka-listeners no, nahurot na akong basa ang mga comment no. Salamat kayo. Og subon ako, salamat kay sa inyong pagpaminaw sa mga drama nga atong upload. May gyapon ko pasensya nga madugay-dugay ta pero maning kamutan nga maka-upload gyapon ta sa mga drama nga inyong isundan. Labi na itong nasugdan ako, yun yung paningkamutan nga mahuman, bahala lang madugay-dugay kay ibaw naman mga sa kong sitwasyon, no? Ipabaw naman ako sa inundan, yun. Pero maningkamot, gyapon ko mga ka-listeners nga maka-upload og sumpay sa drama nga akong nasugdan, no? Thank you so much mga ka-listeners for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners, God bless us all.